kaninyong tanan, nangaon mi. Gitagaan mig sudan ni Angko Yoyo Rocky. Nagdasya og inasal. Nagdasyag pakwan akong gipaksiw na. Na. Nagdasyag bakwan ba kana litson ba niya akong gipaksiw na. Nagipakaon ako sa mga bata, saw sila. Gidaghan akong kanon. Saw sila. Kaon Andre, kaon pagmayo Andre, iglan na na sudan sige. Nay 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 paksiw ay na. Na. Kaon mo kaon. Kaon kay magdaturo si angkol og kuan sa sudan. Hello guys, pista day sa diri sa among among kuan among among sige na ni lugar. Pista des Lasyon ugma. Pista sa Konsolasyon ugma guys. Na, hindi ay kao baboy. Kaon mo daghang kanon. Nya inom daghang tubig. Ah, saro ni kuman dili na manglaag ha. Kay matuog na. Na si si Israeline ang katong akong anak nga palahilak na eh natuog. Akong anak nga palahilak ay na tara tara tara. Natuog. Yan mga banaon na. Paksiw ilang sudan paksiw. Ah, sabi pakita paksiw eh. Diri diri paduol. Paksiw na. Gida di tagaan diri ni Rocky. Yoyo Rocky. Ah, luyo ba? Ah. Mga bata nangaon na oh. Kaon mo. Sukan mo kanon og makuangan mo kanon. Kay daghang kay kanon. Daghang kay kanon. Tubig, eh tubig oh. Wala nang tubig. Ups, pasa sa inyo inom tubig eh. Gilak tarog kuan tubig. Ighuman dili maglaag ha. Kaon pa mo sukan mo kanon. Kinsa pay mo kaon diya? Ipala ipaduol ng Andre ang plato. Layo sa kay Andre oy, mura kag kanang kuan. Di na ka? Di na siya. Di ka? Oh. Na, di na sila guys.